tamudangot. Padayon latason na ang adlaw sa pagsalop sa Pinas nga niloko pagsalig sa matag usapan naghiusa maod gahom sa paghigugma karon milungtad ni abot 49 dili na imposible perminti ka abante tanan gabiyahe sa mga kaugalingon ang atong atimanon pagtabang nga inigsuon sa paglabay sa panahon ang isabay way biyay inana ta katunay mga bradog mga say isa kung sa kalisod pagtabang sa isig katao na dapat man kapila o kapila sa damo bangon ug kaayo ang singot sa paningkamot sa pagpanday dako ko pasalamat kay karon kay nila hutay time will never waste dili gyud ka mapaste kapatiran always find maong wala amo ang mindset mga bradog mga say 49 nakatuig padayos pagdominar sa kalisod ita palupi kada tuig way sami ang pangserbisyo gasulabi bisag asa pang lugara ako grabe yung kasulit ikan pasro ipsilon karon akong ipasigarbo pasalamat sa mga taong ito bisag dili akro nga dili mi delikado dili mi batik ihemplo kusamos maong rason na tukod ni amo ang group kay naarabis inyong likod sa panahon nga tinlisod walay